Ariman Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ginaingon, nakasaman tuod ko sa akong pagkaasawa, apan mahal ko kayong akong bana. Kay siya ang amahan sa akong mga anak. Natingtal lang gid ko maong nadaking askos pagpakasa. Mao kining nahitabos ng kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Muli ka sa inyong probinsya, Ugma? O day daling, maghatod ko sa akong sweldo. Diba, imo naman ang ihug sa punsa pang imong sweldo? Ay, mauli lang ko, Ugma, day. Uy, kay gimingaw ko sa akong mga anak o sa akong bana. Ay, pero di man ka maka-jerjer ni mo imong bana kay diabetic man ka ha. Aw, oo, pero okay raman ko, day. Kung matukar nga akong gana, magawasan naman sa kos iyang kamot o dila. Pero lahi ginang dunay gahi nga itong makaon, uy. Ako pa ni mo, day, no? Muti-muti-mo kaglain. Ha? Si Bador ay ibog ka na nimong bagger ining tindahan nga itong itrabahuan. Tanaw pa na ako ng Bador, day. Mura og dako kargada kay bakal kay katubangan. Mumakla sa kalsunis. O bitaw, klaro kayo nga dako. Pero, mientras madapan ako, nga di ko makasa sa kumbana, ako nang buhaton, day. Kaysa nga mortal ng mga bita. Pero, ako, day, Kathleen, pag-atake sa akong bana nga high blood, nangabit ka, oy. Di naman siya makahimo. Onya, di man sa ko magsilbihan nang wako'y kapahungawan kung manggilok na ning ako. Kakanunon ba ko gahi, pirmi. Nangabit ko, oy. Oh, ikaw gyud imo sad na. Ako, mientras mapugngan pa, di lang ko kay bad man na. Bad ang mga bit, day daling. Unsa? Naa si Bador sa silong? O gusto siyang makiksulti nako? Yes, day. Pagkahibaw niya ganina nga muuli ka sa probinsya, ni Anhi day sa itong giabangan nga bay. Lakaw utubangan na. Di lang ko day, uy, madanya ko. Bad ba ng mga pit? Just bad ba, uroy, uy? Bisa kakanuno na gahi ang imo. Imo ginay balibaran. Naunsa man ka. Bada gihapon ko kanuno gahi. Kanauga na to. Sugta to para makakaon na kagahi. Go! Kanaugo nog atubangon ako siya. Sige na lang, uy. Pero di na ko siya sugton kay may bana baya ko.
Day Kathleen. Pasaylo ako ba, Dor? Dili kit pwede nga sukton ta ka kay may bana manggod ko ug may duhan ako ka mga anak. Ngano ako man di sa tuyuan nimo, uy? Nawa ka may gugmang mapaabot ka na ako. Kay may bana lagi ko. Ang butoy, nabuang na tingali ko. May gugma ko nimo nga, may bana mang kag-anak. Patya ng imong gugma di rin ako, ba, Dor? Kay dili gyud mahitabo nga mosugot ko nimo. Alas 2 sa Salton, maabot na ko sa mong probinsya. Naong saman ko Sige, maghinon ko guna-huna ni Padoy. Naluoy magod niya kapi inihilak nga wala ko sukti. Gwapo siya. Buutan. Unya, pagkiwat. Klaro pagit kayo nga dakong iya kay ugdukig at ubangan. Pero, di kita di ko niya. Di ko magluib sa kumpana. Inikaputo na ako sa amo. Padilaan ko gidaya din ako sa kumpana kay nang kilok na nagmaayo. Dong. Salamat kay niuli ka, day. Kaning, day. Arin ko, ha? Ha? Imo lang gyapong ihog sa punsep ang imong ipadala nga kwarta, ha? Kalibugon mo kasi mong gisulti dang. Ay, sige na lang. Ang saman, wa mo to karang imong gana ron. Taas ka po ni mong sugar. Wa ba mo saka? Ang saman, mistrong ng imo, ha? Mau bitong ingon ko day nga. Ihog las ka ng ang ipadala ni mong kwarta, ihog lang ba? Wa gyapon ni mo strong, day. Ha? Pero, day, ikabalaga. Di ba akong dilag tudlo, day? Matay ka na? Sige na lang. Natanan na. Tanas kwarta na. Tano, day, day. Tagit ang tanan nga, magkausan ko, ha? Lagi. Kaya hagbay-rabay aning nang kilok ang ako. Uy, problema. Tanas kwarta na, ha? Yes! Naipila nga wayak to, day. Kini apay higop. Ngaw na hiko ini, day. Ngaw dito. Asa bangun kayo. Nagkaon sa kasi mong upos. Sige. Diribi. Nakilig kamay. Motor na kang bugso din mo. Samdam gawin ka. Sige pa. Ako munta ka. Sige pa. Motor niya pa kayo. Ilay. Mo ba, Yaz? Doon na nguyab ni mo taga siyudad, Yaz. Bisa ka sayo siya may bana ka? Nguyab-yapon siya di mo? Igugma ni mo? Ugaw kay, uy. Doon na palang ko ilaing ka-apply trabaho, ay. Hindot na gituntang iundak trabaho dito. Kaya kadadlaw magod na ko siyang makita, kud. Og nabalaka ko gaw, basig madaon niya
ko. Oy, kalamero ba ni mo pag-iwan ni mo manjaon niya ako, Ikaw ba Pulbida? ba? Ay, kamayo, ang ibalik kong lalaki, ani. Saba ka, oy. Bitaw, igagaw na mata. Ay, ikaw man, badagyo ka, ana, lapin na kang puldo, kahatin naman ka ng barong sa imbana tao. Ay, Salig naman lang tudlo dila, may gisaligan, o kumagko sa tiil. maulag ikaw. Bida na. Ay, nagbalik na ako ugma sa syudad ka. Mangita kong laing ka-applyan. Mubalhin kong trabaho, uy. Para di na ako makita si Bator. Hala, no? Anak, ginagaw. Kinir pang makasugod ang pangabit, gaw. Magsigil lang yun kuno na. No? Pero kung ako'y pasultihon, kung ako'y mahimutang sa imong dapit, kung mga pit ko, piliyon na kong dako, gaw. Matod pa sa kong amiga, puslan makasata, kanang dako ko, no? Aw, tinuod, uy. Puslan ko na makasa, di ba? Kanang dako! Nga. Mao pa day dali. Gusto si Bator nga magkuyog mil gabi inig pa maulit sa trabaho. Kana kung masugot ka kuno, kay mubiya naman siya diniday. Kanang muundang naman siya og trabaho dinhi nya mularga na siya og Manila. Di na unya kuno mo makita. Mao ba? Ay, para siya ay akong duulon day ha. Mingaw pa man sad, kung may namalit sa tindahan. Sige ato aday, hapit na ra ba mo di na magkita? Sa sunod adlaw na day kamulargag Manila. O, day, Kathleen. Hindi ko ni mo, Bi. Ha? Birthday mo rin sa kong igagaw. Uyog ta na. Di ko nang time ni hapon dito, God. Di ko man. Mauli ta. Kanap mo musugot ka. Ay, kung dili. Huwag ko may mo. Sige, makuyog ko. Mularga na ra bakag Manila. Tumanan ta ka sa katapusan ni mong hangyo diri na ako, Bator. Malaki tao din yan baya. Pero doon ay mga lamian nga pagkaon sa lamisa. Ang tinuoday. Amo ning bay. Ha? Og ako rin usarus bay kay sila si mamag papa. Tuas probinsya. Uy, Og dili ron birthday sa kong igagaw. Kung dili, akong birthday day. ha? Imo dirong birthday? Oo. Kita rin duhang mga unday. Apan sa dili pa. Ha? Ay, agay! Ay, panggakos mga pagit. Ay, Bator, boy. Love kayo tagad. Love kayo tagad. Bator, sa pa. Birthday ron ako day. Mga ikong birthday ni mo. Patila ako kausabi. Ningi kayo na. Bator. Tana sa kong Ayaw kwarto. ba? At tutas ko kwarto na. At tutas magpahimutang. Tana. Asahong ka. Dadon ka sa kwarto. Bator, uy. Ang matagak ko. At tutas kong kwarto. Ikaw ang na kung kanon ining gabi una. Love kayo kini. Bisan may banana ni og anak. Kakilap sa mga bugay. Dili ko makasa sa kupat na. Karon ako ning mubuon akong grip. Wala. Katuskig anang imo. Kadako. Taas. Ato na ning ikuan sa muha. Badoy, ayan lang. May Sige bana na, Day. lagi ko. Sige na, Day. Ibilan ning duha nimo kapaadi. Pagunita sa pusti mo kadali. Wow, katuskig. Kuniti, Day. Kuniti ka ko ipasud. Ginip. Baka kayo kung pupangin. Gidasok man ni mo kalito eh. Kunin ning isuda ha. Lamin na kayo. Kadiyot. Nabatoy. Ginip.
Hiniran ako. Hiniran ako. Love kayo. Love kayo. Duman ako. Napasalo ako. Pero lami man yun. May nahitabo ginamo ni Pador na ito kayo na. Kay iya man dayong birthday. Nakasakit ko sa kumbana. Ug humans nahitabo, wa mo dayon og larga sa Manila si Pador. Nagpabilin siya sa among trabaho, nga kauban mi. Ug nagkarelasyon gyud ming duha. Nangapit na lang gyud ko, nahinaikan naman. Bago ito magkasama ang kaagi ni Kathleen, dinhining tulumanon. What's the style? Nahinay ka naman i-style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Production Center.